og chicharon akong Monggos. Butangan na to og coconut milk. Na to. Gamay. Same gamay lang. Lang kalabi. Garlic salt. Gamay. Lami na. Thank you for watching. Sa pagluto na ko sa Monggos. Kay punan pa rin ako og mga dahon. Then ang kamunggay. Tangan na to batchoy gamay. Para ba yung Monggos? Gamay lang, batchoy. Then gamay isang dahon din. Then ang last ang kamunggay. Guys.